the autumn of 15... Sa 1536, si William Tyndale gikuha gikan sa iyang prisuhan sa Vilvoord ug gidala sa lugar diin siya patyon. Didto giandam ang poste para kaniya. Si Tyndale gikadinahan, gipaantos hangtod na matay ug gisunog atubangan sa mga tao. Unsay iyang sala? Sa iyang pagtuon sa Biblia, nakita niya nga ang mga doktrina sa simbahan wala itudlo sa Biblia. Si Tyndale namatay nga wala kompromiso ang iyang pagtuo nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Si William Tyndale ang unang naningkamot nga hubaron ang Biblia gikan sa orihinal nga mga pinulungan ngadto sa Ingles. Si Tyndale natao mga 1490 CE sa Gloucestershire. Pero nakaeskwela siya sa Oxford og nahimong pare. Sa ika-15 nga siglo, grabe ang pagsupak sa ideya nga tugutan ang ordinaryong mga tao sa pagbaton og Biblia. Latin nga Biblia ang gigamit sa simbahan ug isulti sa pari ang iyang interpretasyon niini. Ang mga tao dili direktang makabasa sa Biblia. Wala tuguti si Tyndale sa paghubad sa England. Nananghid siya sa obispo sa London nga hubaron ang bag-ong tugon gikan sa orihinal nga pinulungan niini, ang Grego, ngadto sa English nga pinulungan. Pero wala siya tugti. Tungod sa grabing pagsupak, si Tyndale misulat nga walay lugar sa England nga pwedeng hubaron ang Biblia. Pero naay mga negosyante nga mitabang niya. Maong miadto si Tyndale sa Germany, diin mas dali niyang mahubad sa English ang bag-ong tugon. Pagka 1525, nahuman ang paghubad ug andam nang iimprinta. Aron mahibalota sa sunod nga nahitabo, muadto ta sa British Library sa London ug tabangan ta ni Dr. Karen Lemper Hertz nga pangunang tig-atiman sa library. Kini ang talagsaong kopya sa unang edisyon sa bag-ong tugon ni Tyndale. Giimprinta ni sa Cologne adtong 1525. Ang Cologne fragment maulang ang nahibaluan natong kopya sa unang edisyon ni Tyndale sa bag-ong tugon. Wala ni makompleto kay peligroso ang pagprint ani. Ang nag-imprinta nahubog ug nasulti niya nga ginaimprinta niya ang Pro-Lutheran English nga bag-ong tugon ni William Tyndale. Nahibaluan ni sa awtoridad ug gi-raid ang print shop. Si Tyndale ug ang iyang mga kauban miikyas ngadto sa Rhines paingon sa Worms. Mao na lang ni nabilin ron. Matiyo ra ni taman kay peligroso gyud ning iimprinta. Pero niadtong 1526, naimprinta ra gyud ang unang kumpletong hubad ni Tyndale sa Kristohanon Grigong kasulatan dito sa Worms, Germany. Mga 3,000 o kapin pa niining mga libroha ang naimprinta. Pagbiya ni Tyndale sa Germany, mibalhin siya sa Antwerp. Maayo ni nga syudad para kang Tyndale. Daghan nig imprintahanan ug daghan pug barko, maong sayon ang pagpadalag mga libro sa England. Gipakita ni Professor Guido Latre ang mga dalan nga posibleng giagian mismo ni Tyndale mga 500 ka tuig kanhi. Nakita niya nga ang ordinaryong mga tao dinhi dunay Dutch nga Biblia. Gusto niya nga ang mga taga-England naapoy English nga Biblia. Kung gusto kang magsmagol o magpayuhot og daghang Biblia sa England, naa dinhi ang kinadak-ang pantalan sa Northern Europe. Pero dili daling magsmagol og dinaghan og dagko nga Biblia. So ang gagmayng panid dadon sa mga lugar nga sama ani og sa mga underground nga budiga. Unya sa mga panid sa dagkong libro nga wala idili, didto itago ang gagmayng panid sa hubad ni Tyndale. Sa London, naay makamatikod. Mauni ang gipang smagol. Akong pangitaon ang panid sa Biblia ni Tyndale. Mga 30,000 ka kopya sa Biblia ni Tyndale ang mabatunan hangtod nga namatay siya. Dalaygon ang kaisog nga iyang gipakita ug ang panahon nga iyang gihatag alang niini. Dili basta-basta ang iyang gihimong mga sakripisyo. Si William Tyndale na priso dinhi sa Vilvoord, amihanan lang sa Brussels. Samtang gipriso kapin sa usa ka tuig,
Siguradong naghuna-huna siya sa sakit nga kamatayon nga nagpaabot niya. Ilado si Tyndale sa iyang nahimo sa English nga pinulungan. Pero ang iyang mga gibuhat dili lang para sa akademikong mga tumong. Gimahal niya ang Biblia. Lagmit parehas siya gibati sa salmista kinsa miingon bahin sa pulong sa Dios. Gihigugma gyud nako ang imong balaod. Bisan pa sa grabing pagsupak, ang Biblia ug ang kaalam niini nakaabot sa atong panahon. Tukmang napasa ang orihinal nga mga pulong sa mga magsusulat sa Biblia. Dili ikatingala nga daghan kaayo ang nagpabili sa Biblia. On the Bible.